mga butang sa kalibutan. Mahal dito, dungog, kakawangan. Si Kristo ra ang makahatag sa tanan pang kinahanglan. Ug sa kinabuhi, way katapusan. Way ipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alaga sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kalimuang man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alaga sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay moabot man ang katapusan. Dinumdumi mga butang sa kalibutan. Mahanditog, dungog, katawangan. Si Kristo ra ang makahatag sa tanan pang kinahanglan. O sa kinabuhi, may katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alaga sa higpit. Paningkamot sa atong kaluwasan, kay moabot man ang katapusan. Huwag ipili ang Diyos sa langit, basta lamang mag-alaga sa higpit. Maningkamot sa atong kaluwasan, kay moabot man ang katapusan. Kay moabot man ang katapusan. Kay moabot man ang
si Kristo, wala nila dawatan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Sa pagbalik niya, mamanda kita. Basigurya, wala na'y panahon. Bisan mahayan, ulahin ang tanan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Sa pagbalik niya, mamandang kita. Basigurya, wala na'y panahon. Bisan mahayan, ulahin ang tanan. Sa may ibalos mo, sa kaayo, sa ginoo, ang pagdalaga o pagtuman sa iyang kasuguan. Ang Diyos na nunay, siya na nagkakantay. Bisan may pasulay, iyak kitang isaklay. Pinaglaban niya si Jesus ang ibadan niya. Parunan na mawala, ipaglaban niya. Puri ka lang, panginawa, kitang ka na, pinagganyan. Kay siya, kayo banaan, kanunay, namugiya. Ang Diyos kanunay, siya na nagkakantay. Bisan may pasulay, iyak kitang isaklay. Pinaglaban niya si Jesus ang ibadan niya. Parunan
bisan usa kayang malasaan dili pagkilasan sa langit kitayang dayon kaya doon ang pagbalik ni Jesus ang hatang nangalaw mga magantos ang kaluwasan atong mangkon kung kita magmatinumanon kaya doon ang pagbalik ni Jesus ang hatang nangalaw mga magantos ang kaluwasan atong mangkon kung kita mamatinumanon kung kita Using Caltech. Sa tubog sa ilog, sa hatid na siya bayan sa langit, tinunan di sugod niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karoon at tuwas siya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya. Ini sa kalibutan, uhaulog nalilun ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay dinayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Diyos, atong nga palabri
Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagpamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa gitasan sa mga langit. Ikaw among gipasalamatan nga hangtod ni mga takna kini nga programa nagapadayon paghihapon bisan pa sa mga kakulian. Panalangini kini nga programa, panalangini ang mga dapaminaw. Hinaot pa nga dadun mo sila sa kahayag sa pagsabot ug sila magapangalaga diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon sa di pa ta mo irog ngadto sa unahan ay palihog usa kog liili di sa atong monitor Brother Libby aron atong mahibaloan kung diin gikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga suki, nga mga viewers, mga followers, mga listeners sa ato nga program. So kamuntanan mga higala namo dinhi sa Pilipinas, no, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kutob sa nanood karon, maayong gabi kaninyong tanan. Unya welcome ka mga higala ni ining line of sub edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Mainguman sa tanan natong mga viewers sa tibuok kalibutan kung asa mamong dapita karon nagalantaw o nagapanood sa ato nga programa. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome sa pagpakiguban karon gabyuna o pag-participate nining atong tulumanon sa Jesus is our hope. So pwede nang makapadangat mo og mga mensahe diri sa ato nga programa dinhi sa comment section nato higala. So makapadangat na mo og mga mensahe, greetings ba or kaha mga pangutana tingali may tungod sa pulong sa Ginoo labi na sa atong gipangisgutan. Doon na may mga follow-up questions. So amo na nga paabuton diri higala dinhi sa ato nga tulumanon. Unya atangin ninyo karon daod-daod sa pangutana nga atong basahon karon. Makahimo mo sa pag-participate higala sa atong discussion karon nga gabhiuna. So bliyon ako, welcome ang tanan. Unya sa gihapon din nato kalimtan mga higala ang pag-share sa ato nga programa aron mas daghan ang makapaminaw, makakita sa ato nga paisgutan dinhi nga pangapulong sa Ginoo. Okay, adto na ta ato ning sugdan pagbasa nining ni ay pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. So alang ni adto mahigala nato nga naglantaw karon wa pa gani mo maka-type higala sugdin ninyo type send na dinhi kay panahon na nga atong sugdan sa pagtagad o pagbasa ang inyong mga messages. Okay, ato nakita dinhi si Sister Alma Mahait. Iyang mensahe. Madam, ayong gabi sa inyo diha ni Brother Inting. Hope nga okay ra mo diha tanan. Thank you so much. Unya base og kuan kanana nga doon na ko'y higayon nga ihatag nga mga bisita diha. Thank you so much. Okay, ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. More power and God bless you always to everyone. Okay, good evening Sister Alma. Maayong gabi niyong tanan di sa nagapamati o naglantaw sa programa karon. Niya po si Sister Anita Cabaluna Claves.
ato ning sister nga nagtuan ni sa Cebu City. Ano yung mensahe? Good evening to all viewers and listeners. This program, Jesus is our hope. Kiniya po si Brother Jojo kaayon. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Jojo. Ano ato po nakita din si Sister Christy Lion. Salamat po sa pag-love, Sister Christy, sa ato nga programa. May gabi may gabi ni Brother Pipi Dedia. May gabi ni mo bro. Sa tanang mga Lion family dia, good evening. Mga Larga, mga Likigan family, o tanan nga taga Argawanon, o tanan taga San Remigio. Welcome sa atong programa. O niyato po nakita si Brother Mike Rivera, nga tuwan is Naga View Academy. Duol nang mobalik ang atong Ginoo. Mangandam kita higala ko. Padayon lang sa pagsusi og ayaw sayangi ang pulong nga imong nadunggan. Salamat aning pagpadasig nga duol na mobalik ang Ginoo. Busang suporta rin ninyo ang pagwali sa duol na nga pagbalik sa Ginoo. Salamat. Okay, ato ning tagdon o nahigala ang diya sa ako nga messenger, no? Ato ning lantawon atong mga kahigalaan nga di adri ning agi sa ato nga messenger. Nag-send sila og heart, ang uban nag-like, ang uban nag-pray, ang uban agi mga message nga gipadangat diri sa atong programa. Okay, niya si Sister Nike Sumalinog or Sister Luni. Maayong gabi nimo, Sister Luni. Salamat sa imong pagpakiguban karon nga gabi. Niya pod si Sister Emelda Galiaris. So, good evening, Sister Emelda Galiaris. Gabi ni mo diha, madam. Salamat sa pagbiyo, madam. Bisan og kapoy kay ka sa trabaho, pero imo paghapon gitagaag higayon ang oras sa pagpaminaw sa pulong siguro. God bless diha niya. Kumusta mong tanan diha niya? Kumusta sa ni Pare Melvin? Okay, niapod si Brother Ronelo Itang. So, good evening, Brother Ronelo. Amping kanunay diha sa Saudi Arabia. Ani ato sang mga silingan sa mabuli nagpakiguban pod. Maayong gabi sa pananto mga kasilinganan sa mabuli niya. Thank you also, Sir Matthew Anderson, for watching and following always our program. May God bless you and your family. Hello, Sir Mateo. Thank you for viewing with us. God bless you. Please regard to Sir Jerome Patagnan and also his family. God bless to all of you there. Kini asad si Rolls Soto Tams. So, good evening, Brother Rolls. Ano niya po si Sister, Sir Linley Villamor. Uban po nato karon. Niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Niya si Abner Dualio. Niya po si Henley Ibo. Niya po si retired Scout Ranger Senior, si Rizagani Aratsya. Maayong gabi ni mo, sir. Niya po si G, no, or Gimari Kalapuan. So, good evening, Sister Gimari. O sa imong nag-inusara nga daughter. Okay. Arisal ta balik ta diri higala sa diri sa ato nga monitor. Ato sa ning pangtagdon kining atong mga higala nga nag-love o niya nag-like sa ato nga program. Ato sa ni silang basahon. Kini si Sister Lilian Santing. Niyasad si Eliami Katamko. Niya po Glover Sayod. Good evening, Glover Sayod. Niya po si Kiana Faith Itang, Juan Del Sarul. Niyasad si Brother Elmudam Flores, Elpidia Curo, Nuna Hani Monterde Punay. Ang gabi din, ma'am. Kanya niya po si Alma Mahait, Edwin Iscario. Niyasad si Darny Bachanciela Anciano.
O niya si Brother Jojo Kaayon, Anita Cabaluna Clavis, niya sad si Ronaldo V. Bragat, o niya po si Brother Mike Rivera. Okay, muna mga nag-send og heart. Niya diritas mga nag-like sa ato nga programa higala. Ato nakita din si Brother Anisito Priscilias. So, good evening, Brother Ani. O niya po si Johnny Mar Kalapuan. So, good evening ni mo dong, Johnny. O ba ni Star Ayla, inyong mga kabataan. O niya mga silingan na to diya, maing gabi nilang Eric Sinoy, no? Mga Sinoy family. Good evening diya sa mga Serapino. O niya mga Lipalam family diya. O niya, good evening sad sa mga Sayod family nga nagapamati karon, mga Maglasang family, o sa tanan na lang kayo diya sa mga silingan at sa mabuli. O niya nga ni Mr. Chari de la Cruz Nugas. Tanan kaninyo, welcome sa ato nga tulumanon. O niya ato pong nakita din si Chari de la Cruz Nugas. Niya G. Merced Vladimir Bragas. Niya po States RSB or Brother Tets Batianciela. O niya po si Jerry of Yasa, Rolds Soto Tams, o niya Brother Alvin Risoor, Ronilo Itang, o Sir Matthew Anderson. Okay, muna ito mo nakita, nag-like. O niya, dirita balik tahigala sa mensahe di apod si Sister Gloria Ferrer. Makapaminaw na jud ko sa mensahe ninyo. Bag-o lang na human ang crusade sa ara duha ka semana. Nagbautismo og 90 ka mga hamiling kalag ni adtong Sabado. Okay, salamat kanyo. Congratulations sa mga bag-ong nabautismohan diha. So, may gabi diha sa Toledo, itong mga retired Sister Gloriano nagwali. Niya, kumusta sad ko diha sa ako nga nag-inusara nga anak nga lalaki si Dwayne Murphy Clavis. Okay, dito maglangay higala adto ta sa pagbasa, pagpaminaw sa pangutana nga maoy ato nga kunis-kunison karong gabi na atong ipasabot, no? So atong ipabasa ni Brother John o ni atensyon sa atong makahigalaan nga naminaw karon, atong makaigsunan nga gustong mo-participate, muhatag dugang tubag sa pangutana. So paminawan nyo ayo aron makahanay din mog tubag o niya ipadangat dirigala aron atong basahon o makapaambit mo ngadto sa atong mga listener o labi na gyud sa nangutana dinhi sa atong programa. Atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ani agapoy follow-up. No? May tungod aning kuan. Sige lamog hisgot ni anang kasuguan. Unya ang mga apostolis, ang ilang gipangwali, lahi sa inyong giwali. So, supak mo sa mga apostolis. Okay, kuani ang kagabi ini nga ato nga ginahisgutan. Kana bang lapad-lapari ragud ninyo ang inyong panghuna-huna o pagpanabot? Muingon mo nga magsigil lamig hisgot aning kasuguan. Unang-una, ang mga butang nga among hisgutan dire nagagikan diha sa inyo nga mga pinalangga namo nga mga listener. Kamo mo'y naghatag sa amo og topic nga atong diskasan sa atong programa sa tinuod lang. Kung kanunay mani nga gihisgutan ang kasuguan para sa ako pinakamaayo. Aron nga ang tao masayod og mahibalo, aron ang tao nga medyo wa na maghatag og importansya sa kasuguan ma-refresh ang ilang mga salamutan mahitungod sa kasuguan. Ang tinuod paggasulti nganong kanunay ning mahisgutan
kay kanunay ninyo ni nga gitandog, kanunay ninyo ni nga gidala dinhi sa atong programa. Mauna nga kanunay pud ninamo nga hisgutan. Ug bahin anang inyohang giingon nga ang among gipangwali lahi sa gipangwali sa mga apostoles, kana maoy butang gyud na nga wa ninyo mahibalui kung unsa ang ilang gipangwali, ilang gipangsulti. Bikuno sulay kuno og tan-aw ng inyong Biblia sa nahaunang Korinto 6:14. Niingon si Apostol Pablo, matud pa niya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Malinaw, di ba? Karon inyong ingnon nga ang among gisigigwali ang kasuguan lahi sa gipangwalis mga apostoles, nga ang mga apostoles mauman pod nagwali mahitungod sa kasuguan. Ang among giwali kung naamoy pangutana, natural mahitungod sa kasuguan. Sama ni karon o kasuguan. Alang-alag mag-among hisgutan ang partig kasal nga kasuguan man. Natural na nga amo gyud ni nga dawaton kining mga bahina. Ang hinungdan manggod karon ngano nga sa pagkarelihiyosos tao, pagkahinibahon sa tao, pero nganong inunta nagkadako guminto ang kadautan sa kalibutan, kana tungod man na sa mga tao nga wa maghatag og importansya sa pagsunod sa kasuguan. Kay kung ang tanan na lang giudunta nga nagtuog, nangalagad, nagsimbag, nagampo sa Ginoo mosunod sa kasuguan, kalinaw ang atong kalinaw ang ato nga matagamtaman sa kalibutan. Pero hangtod magpabilin nga ang yawa buhi nga siya maoy utok sa tanang pagkamagsusupak sa kasuguan, di ta makabaton og kalinaw sa kalibutan, hinunua, nagkadaghan kay gisultis Biblia, musanay man ang pagkadautan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Sumala sa Mateo 24, ang gihisgutan, dinis Mateo 24. Unya, karon, moingon mo nga, ang mga apostolis, kami ray sigigwali na kasugon, wa mga apostolis, lahi ang among giwalis mga apostolis. Kining mga puntuha, mga kaigsunan, murag didto ni, tingali sa pundo ko, ang puningan, ragi kay kagabi, ramanigi, giriak sa atong hisgutan, murag apostolik siguro, ang kuha na ni, ang kanana ang apostolic podwats siguro ang dapigaan ani kay ngano sa punto sige lumugwali anang kasuguan ang lahi ang inyong ipangwalis mga apostoles. Murag apostolic podwats tingali ang nangutana o nag-text ani. Pero wa malahi. Unang-una inyo ni nga pangutana. Balikan ako sa munang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14, ingon si San Pablo nagsulti ako magatugon kaninyo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Huna-huna ka hangtod sa pag-abot sa Ginoo, bantayan ang kasuguan, unya kamo nagwali nga wa na ng kasuguan kay pagtuo grasya na lang. Muna nga sa inyong pagtuo, pagsimbag, pagpangalagad, gidawat ninyo ang grasya, pero gisalikway ninyo ang kasuguan, ang resulta na nga disgrasya hinuon mo. Nga naman, tungod kay wa naman hinuon sa inyo ang kasuguan. Moingon mo nga, lahi sa amo ang pagwali. Kay wa magwalig mga apostol, nagwali na sayop lang gid mo. Amo na nga, dawatan na lang ninyo nga niining mga bahina, niining mga puntuha, pakias mo. Ayaw mo ana nga ang garbo mo ipatigbabaw unya may unta laging nagpatigbabaw ng inyong husto na ang mga sinulat din sa Biblia inyo girang gisupak tanawa pamatiin niyo sumala sa Roma kapitulo 13 nya mo ingon mo nga kuan kanana ang kapitulo 8 mo ingon mo nga wa magwali ani ang mga apostoles. Okay, atong basahon ra gud ni sumala sa gihisgutan dinhi sa dinhi bala ang kasulatan dinhi sa
13:8. Sa Roma Kapitulo 13, versikulo 8 niya, pamatiira niya akong basahon na. Matod pa dinhi, kang San Pablo ang Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo. Kay sa tanan nga mga writer, si San Pablo ramoy pinakadaghang libro na sulat. Ni akong basahon na, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay sa usa ug usa. Kining gitawag love one another, dili kay another love one. Ha? Gihigugma nimong imong asawa, gihigugma nimong imong bana, o niya, naapay lain nimong gihigugma. Ang ingon, love one another. Maghigugmaay ang usag-usa. Wa mo ingon, love another one. Ingon din nga gawa sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Naarabay mga pagtudlo ron, tanawa ninyo dinis bugo. Daghanging masabado, mahuybes, madomingo, ay magwali-wali des iskina. Unya, di gyud ra ba mahadlok nga ang mga tao ilang sultian, ilang tug-anan ug baka kay wa lagi kunoy makatuman ni anang kasuguan. Ha? Muna ilang pagtulunan o doktrina, muna di na lang musunod sa kasuguan. Pero ang giingon ni San Pablo, matod pa, kanana ang ingodi ang nagigugma silingan nakatuman sa kasuguan. Ngano man silingan, imo nang isig katao. Karon kasuguan gisgutan. Siguro ka nga napulo ka sugo ni o unsa kang sugo ang pasabot na akong basahon na. Ang sugo nga nagaingon ayaw pag panapaw. Unya karon kining sugo nga dili ka manapaw, gisulti man na ni San Pablo. Dili di ay na uwa, di ay na napulo ka sugo. Unya kami og maghisgot mi. Wa kayo mo ana, pero og basahon sa Biblia, wa ra gihapon mo ana. Unya gingang sugo kay ang nagatuman ang naghigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. So ning sugo ang napulo ka sugo. Ningon ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Unya karon, kining dili ka manapaw, ikapila maning sugo sa napulo ka sugo, di ba ikapito man na? Unya wa di ay magwali ni ana mga apostoles. Kung nagwali mi kami pod, nga naman, kung unsay gitudlo sa Biblia mo na gitudlo ni ini nga programa nga inyong gipamatian. Nya padayon na to pagbasa, ayaw pagpatay. Oh, di ba? Naamanis na pulo ka sugo. Nga dili ka magpatay. Ikaunom na nga sugo. Napulo ka sugo na. Nya maingon mo nga mga apostoles, wa magwali ana, kay Maria nagwali ana, wa gina. Unya dayon dinhi, ayaw pagpangawat, di ba ikawalong sugo ni dihas na pulo kasugo nga dili ka mangawat? Unya ang gisgutan din ayaw pagkaibog o ikanapulo man nga sugo. Ayaw pagkaibog sa bisan unsa pagkaibog. Unya dihas na po kasugo. Naarbay mo question din, sigurado ka kabrad nga di ka maibog. Oy, lumiro ono kung maibogon, oy. Ang gisulti din maibog di ka maibog, butangan ni mong boundary, padayon nagbasa na sa ikanapulo og sugo, dili ka maibog sa asawa sa imong sigataw. Kaya nga no, naibog ra ko diha, adag pag kanang mukaon ko diha o mga prutas unsay akong paliton. Ang gidili di pagkaibog ang asawa man sa imong isigataw. Muna nga usahay, ang tao manghimo na lang gyud og rason tungod kay ilang supakon ang kasuguan sa Dios. Unya nag-ingon din kini nalangkob ni ining pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Love your neighbors as thou yourself. Mo ni gisulti. Nag-ingon din, ang gugma dili mo himog dautan ngadto sa silingan. Oo. Na kung ang asawa sa imong silingan, bana sa imong silingan, imong gikaibgan, dili na maong gugma kay nang gugma kuno dili man mohimog dautan ngadto silingan. Unya dautan mo na kay masakitan man hinuon na ang imong kabit ng imong asawa sa imong silingan. Again rin, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. So kining gugma sa pagtuman, pagsunod sa kasuguan, natuman nimo ang kasuguan. Pero tanawa ning mga nagtudlo nga wa nang kasuguan kay way makatuman na. Naminaw gyud ko
adlaw gitong Huwebes. Dunay mo nang ang gisulti niya, dunay mo ingon nga nagtuman sa kasuguan. Los-los nimo. O, tamo ginayang gisulti ha? Los-los nimo. Di kay katuman sa sugo si mga asawa, sa kasuguan na. O, nga naman, gitindugan lang, way makatumas kasuguan. Unya karon, unsa man ning gihisgutan din unya mo ingon mo nga, sige ramig hisgot anang kasuguan. Natural, kay nagsigi mong pangutana, nagsigi mong pakisusi. Unya ang among pagwali, lahi sa giwalis mga apostolis, managsamara o tanawa si Apostol Pablo ang iyang gipanghisgutan dinhi ang napulo man na kasugo. Unya karon ni apay gihisgutan ni San Pablo sumala sa Buhat kapitulo 17 versikulo 16 niya pamatiin niyo 17-16 nag-ingon dinhi. Og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Unya, diin man na anang bahinas na po kasugo ng pagbuhat og larawan na ikaduhang sugo manas na puno kasugo. Unang sugo, di ka magbaton og lain ng mga Dios at tubangan ko. Ikaduhang sugo, des na pulo kasugo, alang kanimo dili ka magbuhat og larawan og mga linilok. Ikaduhang sugo, nas na pulo kasugo. Niya tanawa o naunsa maniron, si San Pablo nahagit ang espiritu diha sa sulod niya sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Tungod ni ining mga butang nga unsa ba kabugat o kahait ang mga sinultian nga migula diha sa baba ni Apostol Pablo. Kay lagi ang espiritu diha sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Unya, ikaduhang sugo manis na po kasugo. Wad ay magwali di ay ang mga apostoles sa mga sugo sama sa amo pagwali. Nagwali oy. Nya tanawa ni sumala din sa Roma kapitulo 1 versikulo kinini ang 22 sa kinanang 1:22 o 23 akong basahon na nag-ingon dinhi sa ilang pagkamanggialamon nahimo hinuon silang mga buang. Tanawa di baya gid ni ikalipay nimo nganlan kag buang. Pero nganong nalitok manis baba ni San Pablo nga sa ilang pagkaminadmano nahimong mga buang. Mga doktor sila, mga engineer, nurse, mga maestrag uban pang profesyon na kabot, maila nimo nga kini nga mga klasiyas mga tao, mga maalamon ni nga mga tao. Pero nangaunsa sila matud pan San Pablo, nahimo silang mga buang nganuman. Ipadayon natos 23 nag-ingon dinhi. Og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisa nilag mga larawan. Tanawa unsay nahitabo. Mauning mga butanga, mga pulungang migula sa baba ni San Pablo. Unya mo ingon mo nga lahi ang among giwali kaysa giwalis mga apostoles. Wala oy. Nagdepende lang na ang among mahisgutan diri sa inyong mga text o gipangutana. Nangingon din sa ilang paggaminlanmano na himus lang mga buang kay ang Diyos giilisa nilang larawan. Mo man ang gisgutan din sa ganin ni San Pablo. Mao na mga kaigsuunan nga dili pa mangyud unta ulahi ang tanan. Kadtong mga taong nangalaglag panahon ni Noe, nangalaglag sa lunop, dili baya to mga taong wa mapasidan dili baya to mga tao nga wa sila kadungog og kahibalo. Nakadungog to sila, napasidan-an sila, pero ngano nga napahamak sila, nganong nangalaglag sila, kana tungod na sa pagkawala nilay pagpamalandong sa pulong sa Dios nga ilang nadungog og nabati. Si Kristo nag-ingon sa Mateo 24:14, iwaling maing balita. Pero ang tao dili ganahan sa maing balita, pero kana hinuong makadaot balita, pastilan, dali aragyod mo dawat oy. Unya sultihan nimo kamatuoran, dili mo tuo, di mo dawat. Aban natural nga ang ilang tuhuan ug ilang dawaton ang dili na kamatuoran. Hinumdumi ninyo higala nga kini nga programa nga inyong gipamatian
programa ni nga nagsulti ninyo sa kamatuoran, nagasulti sa inyo sa pulong sa Dios. Nawa buhat 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kamatuoran gani pulong na sa Dios. Karon inyong gipagahi di ay ang inyong kasing-kasing, kamatuoran man inyong gipamatian. Sa Hebreano 3:15 nagingon samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog niyo siyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Dili tungod kay kamo inosente wa kahibalo. Dili tungod kay kamo wa kadungog. Nakadungog mo nahibalo, nakabati mo. Pero nganong ingon niini ang nahitabo sa inyong kahintangan karon tungod kay inyong gipagahi ang inyong mga kasing-kasing sa dinha nga inyong nabatian ang pulong sa Dios. Mao man gani ang gisgutan Santiago 1:21-22, nag-ingon nga matud pa nga sa maong bersikulo, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa ipadawat ang pulong sa Dios, pero nganong ingon ana ang dagan sa inyong kinabuhi ron kay dili gid mo mudawat sa pulong sa Dios? O tanawa ang sa 1:22 Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Dili lang kay ang tao kutob lang maminaw kun dili mo tuman, pero wa gyoy tao nga gustong mo tuman sa kanang kasuguan sa Ginoo basta ang ila lang pangulo mo ilang sundon. Alang sa tao nga nagsunod kang Kristo, nagsunod sa mga apostoles, nagsunod sa Ginoo, musunod gina mutuman as kasuguan. Pero sa mga taong nagsunod sa ilang mga pangulo simbahan, dili gina mutuman sa kasuguan. Nga naman, si Kristo nagtudlo, may tungod sa kasuguan. Sa mga apostoles nagtudlo, may tungod sa kasuguan. Ang Dios nagtudlo, may tungod sa kasuguan. Unya mo ning pagka-Dios nun rabagyud hinuon, Porte gyud gamain ang puon. Pero unsay gisulti sa Isaiah kapitulo 30 bersikulo 9, nagingon kay kini may usa ka masinupakon nga mga katawhan, mga anak nga dili mamati sa kasuguan Hiyuba. Mga unsa mo, mga unsa ning mga tuana, mga masinupakon sa kasuguan sa Dios kay dili mamati sa kasuguan sa Dios. Higala ang gisulti pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Mabuhay ka higala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby? Okay, dengan salamat Brother John. Padayon ta higala ato ning tagdo na ang mga kahigalaan nato nga nahidugang naglantaw dinhi sa ato nga programa. Ato ning basahon ang ilang mga mensahe. Okay. Niya si Sister Imelda Usabel Buratso. Iyang mensahe, maayong gabi sa inyo diha, Brad John o Brad Libby, o sa tanang naminaw sa atong programa sa radio, watching from Medellin. Kinapos Meliod Silasol, good Abes, mga kapaglaom. Nakita po nato din si Brother John Lubitania. Maayong gabi no, Brother John. Iyang mensahe, maayong gabi mga igsuon, dalaygo ng Dios sa kanunay, magauban kaninyo, Brother John o Brother Lebe. Okay, thank you kayo, Brother John. Salamat sa imong pag-view, Brother John. Kumusta mong tanan diha uban sa imong minahal sa kinabuhi? Okay, salamat po doon. Nagkiuwan po nato si Brother Mrs. Alex Liaban. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat sa mga heart. O inyong mga pag-pray ni ining ato nga tulumanon. Okay, ato ning tagdon diri sa ato nga messenger higala, ato nilang taon. Ato ning tanawon mga kahigalaan na to nga nakikuban. Okay niya si Ma'am Pilayo, Ma'am Lisel Pilayo Baldosa. So good evening mo ma'am, diha sa Singapore. Okay na po si Sister Sara Katampatan. Okay, ni asas Brother Rupino Moreno. Thanks, Pag-Sant Pro Libby. God bless.
Kini po si Ma'am Esther Fuentes sa Molihon. So, maayong gabi niyo, ma'am. Anya niya si Brother John sa Robetania. Salamat, bro. Kini asad si Jimar Colis sa Gabaton. Anya niya po si okay. Tuning tanaw ni apod si Jenny Rama Fermin. Nakikuban sad nato si Freddy Felicano. So, good evening, Brother Freddy. So, as of this time, muni ato nakita din sa atong cellphone, mga nakigduyog, nakikuban sa ato nga programa karon nga gabi. Anya, ato ning lantawon, makadiot diri sa Pikas nga monitor, sa mga nag-like. Kini si Brother Nurlan Pagal. So, good evening, Brother Nurlan. Niya si Lovely Dihito. Niya po si Ma'am Elsie Long sa Australia. O niya po si Brother Jedel Peritos. O niya Brother Roland Neri. Ay, Brother Jidel, sorry na delay mo anak ko sa imo. Thank you so much, Brother Jidel. O niya po si Antonio Itorma, Jerry of Yasa. Okay. Arita sa Pikas Mahigala. Ato nilang tao niya sila si Brother Eleuterio Lagarisa. Aniya, nakita po nato si Rosalind Mainit sa Germany. Kiniapod si Maki Kuro. Nakikuban sa nato si Ma'am May Fuentes. Okay. Mami Fuentes sa Norway na. Barido Kuyos. Ay, Mami sa kuwan Barido. siya. Mamian ba dito? Sa May gabi ni mo diyan, ma'am. Salamat sa pag-view, ma'am. Nya dagha maging naminaw sa mga kigsunan dire, bawat view ma-remind gid sila sa inyo. Thank you, ma'am. Yes, Brother Jojo Cordoba. Nakikuban po nato si Kapaglaom Michelle. May gabi ni mo Kapaglaom Michelle. Anya ato pagining tan-aw ning uban mga higala. Okay. Si okay. Joan Del Sarul. Anya si Kiana Fit Itang. Kaya muni ato mga nakita bago nga mga nakikuban sa ato nga programa. Anya ni minsay si Kapaglao Michelle. Importante jud ang kasuguan sa Dios kay unsaon nato pagkahibalo sa sala kung walay kasuguan maunang magsimbata sa kamatuoran og espiritu magsunod pudta sa kasuguan sa Dios. So thank you kayo Sister Michelle Kapaglao Michelle sa imong tampo. Okay, Brother John, giunsa to paghanay ang pangutana karong gabi? Ang iya, Brother Libby, nagsige na lang yung kuno taghisgot, sa tagwali anang kasuguan. Unya, lahira ang inyong giwali sa ipangwali sa mga apostoles. Kini siya reaksyon ni kagabi sa atong gihisgutan. Wa maningan, nini ang kuandire, pero dili na gid needs ang ngalan, kundili ang kuandra gyud ang ihang gi-text dire. Lahi ang atong giwali sa mga apostoles. Okay, daghang kayong salamat no sa follow-up nga pangutana. Murag daghan-daghan ang mga gabi nga naghisgot as kasuguan tungod kay nagkalain-lain na tumahigala nga mapadangat og mga reaksyon, mga follow-up question. So karon ang selbe reaksyon iyang gihisgutan nga nagsige lang daw mi dinhi og hisgot mahitungod og kasuguan. Lahi kuno ang among giwali sa giwalis mga apostoles. Okay. Iya po nang hunahuna, no? Mao po na hunahuna sa atong higala. So higala din sa atong programa. Angay nato nga timan-an nga kami diri si Brother John igo lang ming nanubag sa pangutana. Kining mga pangutana nga atong gituki
dinhi sa atong programa. Gikan ra sad ni sa atong mga tigpaminaw. Kay nagfollow up sila, may tungod sa kasugan, ilang gipagawas ang ilang mga reaksyon, nindot man ang inana. So, alang-alang di may maghisgot tining bahina nga mao may pangutana. Alang mangutana day kasuguan niya. Maadto mislain, di ka mo palag ang nangutana, usa ba mo nga di man amoy akong pangutana. Ang pangutana naghisgot og kasuguan. Nagsila kun migbalik og hisgot kasuguan, tanawa na kung dili pa kasuguan ang pangutana karon og naghisgot pa og laing bahin, dili ta makahisgot og napulo kasugo. Na may pangutana, may tungod sa kasuguan. Nga matod pa sa iyang reaksyon din nagsige lang maghisgot og kasuguan. Nindot kay ning pangutana, nagsige maghisgot tungod kay maoy pangutana. O ni mas maayo po noong gi-follow up og sige ang bahin sa kasuguan, kamo dihang naminaw, pwede mo ka-follow up og sige nining bahin sa kasuguan kay dili ni hunungan na mo og hisgot basta na pay mangutana. O basta na ay mangutana. Aniya pangutana karon, lahi ba di ay ang amo nga pagwali sa mga walis apostolis? Wala. Kay ang among giwali gikutlo diha sa balaan nga kasulatan. Based on the Bible, gipangbasa nato sa Biblia mga higala. Kaya ang pagtulunan sa apostolis, gikutlo diha sa Biblia. Bisan si Ginosos, nagkutlo og mga bersikulo diha sa balaan nga kasulatan. Ginakutlo. Sumuna nga, dinhi sa atong programa na ipangutana ato yung i-base sa Biblia. Nga kining Biblia, gisuwat ba ni sa mga gitawag og mga balaang tao sa Dios. Sumalas 2 Pedro 1:21. Mga balaang tao sa Dios mga higala, ang gigamit sa pagsulat nining balaan nga kasulatan. Ang ilang gisulat, mao ang pulong sa Dios nga diktar ngadto kanila pinaagi sa balaan nga espiritu. O, manang ato mabasa si kaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. So, linamdagan, gigiyahan, ginadasig, gimanduan sa Dios mahigala ang mga tao nga nagsulat dinhis tibuok nga kasulatan. So, mahinungdan nga sa pagtubag namo diri ni Brother John, diha gyud nagsukad sa balang kasulatan nga naman. Kay ang balang kasulatan mga pulong ni Ginoo nagisulat ni adtong mga balaang tao sa Dios og ang tuyo nganong ilang gisulat sa ikaduhang Timoteo 3:16 may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, may kapuslanan sa pagbadlong, may kapuslanan sa pagsaway, may kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. So muna hinungdan nga ang mga pangutana, ang mga tubag atong ibis sa Biblia. Nga naman kay ang tibuok Biblia higala, ang pagtulunan ani magatudlo nato sa kamatuoran. Bot pasabot kamatuoran na ini dinhi. So atong nabasa kamatuoran na og naghisgot man tag kasuguan nga atong gibasa sa Biblia, kamatuoran na diya sa Biblia. Nga naman, kay ang balang kasulatan kamatuoran man sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Kamatuoran yung pulong sa Ginoo. Og sa Salmo 119:142, ang kasaguan sa Dios kamatuoran sad. So dapat ding mahibaw ta anis kamatuoran. So dili na taganahan mamati sa napo kasugo kung allergic kay sa napo kasugo o mga sugos Ginoo. Na di na di taganahan sa kamatuoran. Musa may ganahan na to ang bakak na. Kay kamatuoran man Dini ang Biblia. Kanang kasuguan kamatuoran man na. Gisgutan sa Salmo 119:142. O niya, nakaila ta Ginoo, tamban, di ta mo sagop sa balaod sa Ginoo.
Narabagingon sa unang Juan 2:4. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa kasuguan. Bakakon kanang mga tawhana og wala kaniyang kamatuoran. Higala og di mi maghisgot og kasuguan dinhi, ilihis na mo ang mga tubag sa pangutana nga naghisgot og kasuguan. Unya among ipanghimakak maingon ming wa na ang kasuguan na maigo mi anang gisgutan sa unang Juan 2:4. Nakailami sa Dios, nagwali mi bahitungod sa Ginoo. Unya di magbantay sugo na iyon ang Dios, bakakon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. Una ato na hinuktukan ang pagkasulti sa Biblia higala. Basig mahimo unya tang bakakon kundi taganahan sa kasuguan. Abi nimo og ang bala og ang nasod mahigala. Way balaod perting gubuta kayo. Munang naagi mga institusyon higala, naagi mga baylos nga gihimo aron gayud mga higala. Diya nay mga balaod nga subayon. Bisan sa atong lungsod na ay mga municipal ordinance. Sa atong barangay na ay mga barangay ordinance, mga ordinansas barangay. Sa bisan asa na ay mga ordinansa, mga balaod, importante magud na to maintain peace and order. Ang Ginoo sad nga maoy magbubuot sa tanan. Naghatag siyag balaod parang mahapsay ang atong kinabuhi higala. Kay way balaod, perting gubuta sa mga tao. Nga naman, og way balaod, way sugo nga subayon ang tao, na nagpasabot nga mangawat ganita di sa kaywa may sugo na ingon di ka mangawat. Yan ang amnas balaod si Ginoo, di ka mangawat. Bisan sa balaod sa gobyerno, na ana, di mangawat, di magpatay. Kung wa nang mabalaura, kaya naman na po kasugo. Perting gubutas kalibutan. Ang usa ka relihiyon nga wa na'y balaod, hugaw kay na higala. Hugaw kay ng relihiyon na. So gikinahanglan ang usa ka relihiyon na ay balaod ug ang balaod yung subayon, mao ang pulong sa Ginoo, mao ang balaod sa Ginoo. Ang mga apostolis nagwali ba balaod? Oo, nagwali balaod eh. Tanawa si San Mateo, usas mga apostol. Naingon sa San Mateo, nag-record siya sa gisulting Ginoo. Iyang giwali, naingon si Ginoo Mateo 5:17. Ingon siya nga, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Si Ginoo nagsulti ana nga gisuwat ni Mateo. Unya, kining upat ka libro sa Biblia, Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, gitawag ni siya the four Gospels. Mga libros Ebanghelyo, mayong balita, kanang gospel mayong balita. So, kay libro ni mayong balita, nini mga libro ha, makita sad nimo ang mga kasuguan nga gipromote sa Ginoo. Buti pasabot kay nganong gisuwat pa nila. Aron mahibaw na to, giwali nila ang mga kasuguan higala. O nag-arika ni sulat ni San Juan. Nabasa tayo mabasa mo, oy. Taghantag mabasa. Sama sa Juan 14:15. Naingon si San Juan siyang sulat. Iyang record ang gingon ni Ginusos. Kung nahagugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang ako mga sugo. O naingon na 21, ang nagabaton sa ako mga sugo, og nagatuman niini, kini siya mao ang nahigugma kanako. Oh, San Juan man na. Nganong gisuot na niya? Ang iyang pagsuot sa mas nagwali siya. Nagwali sa mahitungod sa kasuguan. Yadugang pag yun sa San Juan. Sa unang Juan 2:4, ang nakaila sa Dios, wa nagbantay sugo, bakakon kanang tawhana, og wala niyang kamaturan. Sugo gapon gusto ni San Juan, o niya ingon ta nga lahi sa giwaling Juan, gikutlo nato sa mga sulat sa mga apostol mga higala. So nagpasabot ng among pagpanubag diri ang pagwali higala, sumala sab sa giwali sa mga apostoles, gisulti nila.
Ganig tanawon pag nimo. Si San Juan nagpahayag siya nga matod pa sa unang Juan 3:4 ingon siya, ang paglapas sa sugo sala gihatagan niya og kahulugan ang sala. Ang sala paglapas sa sugo. O nagtanaw ni mo ang 8, gingon niya, ang nagapadayon sa pagpakasala iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab sukad pa sa sinugdan. Kisa resulta na nagwala na si Apostol Juan nga ang tao nga nagpadayon pagpakasala but pasbut nagpadayon paglapas sa sugo, wa nagbantay sugo, parihas ni Satanas, kay si Satanas naglapas pod sa kasuguan sukad pa sa sinugdan. O niya, managlahi ba? Wala oy. Diha na to gipasukad sa Biblia higala. Ilan ng mga walis, mga apostol, pamahayag nila na. Una nga, sa imong pangunahuna, ang among giwali ni lahi sa giwalis mga apostolis. Nagwali mga apostolis sa kasuguan, ari ka San Pablo. Ingon San Pablo sa Roma City 12. Busa ang kasuguan, balaan, matarong, og maayo. O naghisgot mo sa kasuguan San Pablo. Ang kasuguan daw, balaan, matarong, og maayo. Mao sa na amo giwali dinhi. Unya paingon ni San Pablo, ingon pagid siya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Wala gayod. Ipabarog hinuon natong kasuguan sa Roma 3:31. San Pablo po nagpahayag ana. Oy, naon sa bentahon. Observare po ang amo nga pagpahayag. Gikutlo na muna gikas ng sinulat. Unya sa unang Timoteo 6:14, San Pablo gihapon apostol sa Ginoo. Unsa ingon San Pablo? Ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Ipaunsang sugo? Uy, nagtugon sa Pablo nga bantayan nato ang sugo. Wa siya maingon nga supakan niyo ang sugo. Ayaw na mo ang sugo. Nag-ingon sa Pablo, tumana ninyo ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Klaro malagi na. Mao na ilang giwali, amo sa ni among giwali dire. Wa mo gawas kay bis on the Bible mga higala. Bis on the Bible man na. Muna nga ang ato nga pagwali dinhi dili na kasumpaki sa giwalis mga apostol. Kaya nagwali man sila kasuguan, unsa may warning ni San Pablo. Okay, last na lang akong basahon. Tanawon na to. Sa Galacia Kapitulo 1, kanya versikulo 8, kanya paminawin ni higala, akong basahon din kung unsay giingon ni San Pablo, kung magwali ta og sukwahi sa ilang giwali. Kaya nagwali ba sila kasuguan? Unsa may ingon niya? Gayon sa din 8 og 9. Apan bisan pa kun kami o usa ka manulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya ti amo na. Ipatunglo magwalig supaki sa ilang giwali. Nagwali ba sa Pablo og kasuguan? Nagwali. Unya magwali ta og wa nang kasuguan. O sumpaki nas giwaling Pablo. Unya ingon sa yung Pablo, bisan pag manulunda pa na siya, bisag unsa pay ranggo ana tawhana, ipatunglo siya. Kuyawa aning pagkasultian sa Pablo. Nagaingon pag ang NBO, sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Muna atong timbang-timbangon og ayo higala. Atong sagupon kung unsay naas Biblia. So, buti pasabot nga naghisgot mig kasuguan tungod kay mo'y pangutana, unya wa malahi ang among giwali sa giwalis mga apostol, kay ang mga apostol nagsulti mahigala og bahin sa kasuguan. Gipromote nila nga ang kasuguan mao'y atong giya mga higala. Gani si Kristo na ingon sa Lucas 18 og 20, sa diyang gipangutana siya sa kalyusong pangulo, ingnan siya, magtutudlo unsa akong buhaton ang kumakatos langit, unsa tubag ni Kristo? Ingon si Kristo, hibaw ka na sa unsay naas na po kasugo. Buti pa sabot nga tumanon ang napo kasugo. Kay mo na requirement sa tao nga nagtuos Ginoo, nituo ka niya,
ang makita tuman yun ka. Pero tuo ka unya supak, pagtulunan mo siyawa, nga naman kay yawa, nagtuo, pero wa magbantay sa kasuguan. So hinaot pa nasabta na to, ang matubag sa pangutana karon nga gabi. Okay ni Aster Belinda Lohira Tirana. Salamat sa pagpakiguban, no? Onya, sa dili pa hingpit, tapuson ang ato nga tulumanon, ania mga higala ang ato nga temsong. Mga higala mag-ampo kita, dalaygon ka nga Diyos o walay katapusan, daghan salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tanan nagapamati karon, dadas kahayag sa pagpangalaga di kaningog, ipangayo na kinitong lamang kang Kristo, nga matuod nga Diyos o manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kanginan, Pastor Jude Carana, Brother Levi Clavis, uning ubos ng higalag igsoon, Brother June Dihito, magayon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ito sa kalangitan, naganda